Warning sa mga judgmental ning panahon na sa coronavirus disease crisis. Mahimo nang magukod og masilutan ang mo discriminate sa mga COVID-19 frontliners dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Giaprobahan na sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang The Frontliners Protection Ordinance of Cebu City nga gipangamahanan ni Konsehal Dave Tumulak. Kininunod sa mga pagpangharas o pagpanginsulto o diskriminasyon nga nasinati sa mga medical o health workers. Gitugaan ni Tumulak nga adunay 15 na ka mga health workers ang gipapahawa sa ilahang mga boarding houses tungod sa discrimination. Gani, ang uban dili pasudlon sa tindahan o ubang mga establishmento tungod sa kahadlok nga matakdan sa COVID-19. Apil na ini nga to ang mga nurses, doctors, nagtrabaho sud sa hospital, naglakip sa janitor, naglakip sa tig-serve ug mga pagkaon sa hospital. Apil ini atong mga kapulisan, ilahang mga volunteers, mga peace auxiliaries, mga barangay tanods, mga barangay health emergency response teams. Kini nga to ang mga tig-serve ug mga pagkaon kanang nag-open karon. Mapahamtangan og usa ka libo ka pesos nga multa, isip silot o kaha pagkabilanggo gikan sa usa ka adlaw ngadto na sa 30 ka adlaw alang sa tawo nga makalapas sa balaod sulod sa tulo ka higayon, mamahimong mas mutaas pa ang multa o silot nini. Mamahimong report sa kapulisan ang mga makasinati ug susama nini nga magpalabi-labi. Hangyo na to sa atong mga katawhan nga dili gyud angay bugal-bugalan pasipad-an ang ato ang mga frontliners. We have received a resolution from the City Council imposing penalties for those who will discriminate our frontliners, especially yung mga health workers natin. Nay nga pagkaawawan o isarikway mas tukma unta nga ilhon sila nga mga modern day heroes tungod sa serbisyo nga ilahang gihatag subay sa pagtumaw sa coronavirus disease nga nahimo ng usa ka pandemic. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.